ko naon tapaklion ang tipaka sa akong kagahapon. Apa nagpasunding kanunay ang masakit nga sugilanon. Ang mapait nga kaagi na patik sa lapyahan sa puting baybayon. Bisag naligsan sa kusog nga balod, dili mapapas ang iyang pamayhon. Ning akong pag-inusara ning walog sa kamingawan, mga tingog sa gangis ug mangloy mo'y akong madunggan. Nahugno ang akong paglaom nga mabuhi ning kalibutan. Kay giguba ang giampingan o ginamithi kong kadungganan. Ang gigambalay kong kasaysayan sa taas ng katuigan na hisama sa gapnod sa mapintas nga maludgid agmalan. Bisag asa na lang ipadpad sa lapyahan kanunay nagbangutan. O wala pa ko kasulay. Nga sa gugma, malipay. Hinoon sa mga kasakit nagmahay. Giantos ang tanan. Bisan naguba na bunuog na ang lugan. Kay kasakit mo'y nidatog kanako. Sa kagaguol sa mga luha. Grabe ning datugan tagkasakit. Ikaw ray bugtong baki nga nagpatuloy sa ubos kong pagbati. Gipitik, gilabtik, gitumban sa kabaw, gigugma o ikaw. Kung ako ang imong higugmaon, sa bukton ko ikaw pagkatulgon, ug sa patid ko ikaw pamaton.